Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang Biblia naghatag og daghang mga titulo kang Hesus. O kada titulo na ibuot, ipasabot o i-highlight sa daghang bahin sa ebanghelyo, sayod na ta, si Hesus gihatagan pod og daghan nga mga titulo. Titulo nga sama sa Ginoo, titulo nga manluluwas, titulo nga anak sa Dios, titulo nga Mesiyas, ug karon sa atong ebanghelyo, anak ni David. Unsa may pasabot ining mga tituluha? Ang titulo nga Ginoo nagpasabot nga siya ang nagdumala, dili kita. Ang manluluwas nga titulo nagpasabot nga wala tay mahimo kung dili ta makadawat sa iyang grasya kay siya may nagluwas nato. Ang anak sa Dios nga titulo nagpakita sa iyang pagka-Dios ug siya dili lang ordinaryo nga tawo. Ang titulo nga Mesiyas mao ang gitagna sa kasulatan, ang gipadala nga magtutudlo og manunubos nga gisaad dugay na nga panahon. Ug ang anak ni David nagpasabot sa pagka-Mesiyas nga hari. Ang pagtuman sa saad sa Dios kang David nga maghari sa walay katapusan ang iyang kaliwatan. Anak ni David. Mao kini ang titulo nga gigamit sa buta nga tawo diha sa atong ebanghelyo karon. Anak ni David. Naugmad kini nga titulo sa iyang pagsalig nga si Jesus mao gayud ang gisaad nga hari ug manluluwas. Ug tungod sa iyang pagtuo, nakakita siya balik. Unsay makutlo nato sa atong mga pamalandong karong adlaw? Unang punto, unsay pag-ila nato kang Hesus sa atong kinabuhi? Bililhon kayo ni nga pangutana. Unsa man gyud di ay ang pagtan-aw nato kang Hesus sa iyang kaya nga mabuhat diha sa atong kinabuhi. Kinsa man si Hesus sa atong kinabuhi? Ang butang nga tawo wala nakakita og milagro. Wala siya Biblia nga iyang mabasa. Wala siya access sa templo matag adlaw. Apan nakaila siya kang Hesus, pinaagi sa tingog sa balita nga iyang nadungog bahin sa iyang mga buhat. Dili pareho sa uban nga nakakita na sa daghang milagro apan wa gihapon makatuo. Ang iyang pag-ingon, anak ni David, mao'y pamatuod nga iyang giila si Jesus, isip hari nga gikan sa Dios. Unsa man ang inyong huna-huna kabahin ni Kristo. Ang pag-ila nato kang Kristo importante kay kung mali ang atong pagkaila kaniya, mali ko usab ang atong tinuuhan. Ang pagtuo dili lang intellectual knowledge. Dili lang ni siya pagtudlo sa atong ulo nga, ako nituo. Apan kini usab usa ka relasyon nga pagtuo nga nagtan-aw kang Hesus. Isip Ginoo nga makaayo, Ginoo nga makaluwas, Ginoo nga makauban kanato sa maayong panahon ubisan sa panahon sa krisis. Ang buta nakasabot nga si Jesus dili lang tao nga maayo, mo istorya o magtutudlo apan ang Mesiyas nga gisaad sa dugay na nga panahon. Mao nga kung muingon siya sa iyang pag-ingon nga anak ni David, dili lang to siya usa ka titulo nga iyang gisulti, usa ka to ka pag-ampo, profession of faith, pagdawat sa presensya sa Dios. Daghang higayon nga maglibog ta kinsa si Jesus para nato. Para lang ba siya nato kung naatay panginahanglan? Para lang ba siya nato kung Holy Week? O Ginoo ba gyud siya sa matag desisyon nga atong buhaton? Ang sayop nga pagkaila mubunga sa sayop nga kinabuhi. Pero kung ato siya ilhon isip anak ni David, ang tinuod nga hari makapausab kini sa atong mga priorities. Dili na nato ipugos ang atong kaugalingon nga mga plano. Ato na siyang pasudlon sa atong kinabuhi isip kinatasan nga awtoridad. Dili na lang nato siya sideline kada Domingo kundili Ginoo sa tanang adlaw. Daghan ang nagtuo og fake Jesus, kanang fake nga Jesus, kanang mga kulto nga nanghambog nga sila ray luwas, sila ray tinuod, sila ra po'y Mesiyas. Apan ang tinuod nga anak ni David dili mangilad, dili mangawat, dili manghulga. Ang tinuod nga Hesus mao ang Hesus sa atong ebanghelyo. Busa pangutana ang imong kaugalingon, kinsa si Jesus para nako karon?
unsay pag-ila nato kang Hesus sa atong kinabuhi. Ikaduhang punto, ayaw undangi ang pag-ampo. Ang buta, wala nagpaapekto sa pagpugong sa mga tao kaniya. Bisan, gisukmag siya o gipahilom, wala siya muhunong sa pagsinggit kang Hesus. Anak ni David, tabangi in taon ako. Daghang mga tao karon ang mupugong sa imong pagtuo. Negatibo nga mga komentaryo, mga discouraged na kayo nga mga miyembro sa pamilya, mga dili hinimba nga mga barkada, o mga kasinatian nga makapaluya. Apan ang pagtuo nga tinuod, dili gyud mapugngan. Sa Hebreo nag-ingon, faith is the assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. Hebrews 11:1. Ang pagtuo mao ang kasiguraduhan sa mga butang nga gilauman ug ang pagkakumbinsido sa mga butang nga dili makita. Mao nga adyaw hunong sa pag-ampo. Lahutay, ginhawa delphin, bisan sa kalisod, bisan pa wa nimo makita ang tubag, bisan na-discourage ka, padayon. Kaya ang tao mo padayon, mao lamang ang makakita sa milagro. Ang pagtuo, dili lang kahibalo, aksyon kini. Sama sa buta nga misinggit hangtod iyang nadungog si Jesus. Ayaw undangi ang pag-ampo. Story time. Susama sa Cebu, ang Davao earthquake-prone usab. Mao nga nakasinati sad mi diha sa Davao og daghan nga mga linog. Ang ako ang kinaunhan nga memory sa linog, nahitabo niadtong bata pa ko. Sa balay sa akong lola, kung natulog, nikalit lang og uyog ang dakong balay. Ug automatic dayon nga pag-ingon sa akong lolo nga naglinog, automatic sad nga nagampo ang ako ang lola. Wala ko nahadlok, nakalmar ako dayon. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, ang Ginoo nagawag nato nga dili mapulan sa pag-ampo ug dili maluya sa pagtuo. Bisan unsa kahuyang ang atong espiritual nga pananaw, makadungog gihapon ang Ginoo kanato. Busa, ayaw undang. Ayaw kahadlok sa singgit sa imong panginahanglan ngadto sa Ginoo. Dako kayog hagit ang pagpabilin sa pagtuo sa panahon karon nga ang kalibutan puno og kasamok, puno og discouragement og mga pagsulay. Apan sama sa buta sa ebanghelyo, padayon ta sa pagsalig, sa pagsinggit, sa pagduol kang Hesus. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.